di ba aduna may mga bata nga tagtuig ka pin, halos duha ka tuig, di pa gani ka sugakod og lakaw. Pero adunay mga bata nga sayog yung kaayo nga makakaton og lakaw. Kani makaingon ta nga katuohan dili, tuo na lang aron madali. Pero mao ni ang kasagaran gyud nga itambag sa tuang mga katigwangan. Nga kini kining balay sa tapay-tapay imo ni siyang kuhaon og ipahid sa lutahan sa bata labi na gyud siyang tuhod og tiil. Kani maora ni siya'y isultis mga katigwangan nga imo ni siyang kuhaon og imuhang ipahid. Dali ra kaayo makakaton og lakaw ang mga bata. Kay ang eksplanasyon sa atong mga katigwangan kana ganing mga tapay-tapay, mga anak sa tapay-tapay nga naa pa dinhi sa sulod. Imuhan ni sing abrihan, manglakaw na gani gagmay pa kaayo. Ingon ana usab. Mao na nga mutuo ka man og sa dili, tuo na lang aron madali. Pero mao gini ang ako ang nahibaw-an sa tanan nga mga bata nga gipangpahiran ani sayog yun makalakaw.